Maghiusa kita, pagsimba, pagdaig nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Pauline's o GMA Regional TV. Bulahang adlaw sa atong Ginoo mga igsuon. Anya na kita sa ikakawaan og 5 nga Domingo sulod sa ordinaryong panahon. Nini nga Domingo atong gisaulog ang National Seafarers o Migrants Sunday. Ato kining gipahinungod, ang simbahan nagapahinungod niini sa ato mga kaigsuonang migrante o sa ato mga kaigsuonang manlalayag. Sila mao ang ato mga igsuon nga nanginabuhi sa kadagatan. Marino, mga nagtrabaho sa mga fishing boats, nagtrabaho sa cruise ship, o diha sa mga barko o commercial shipping lines. Ato sila gihandom karong adlaw, ug ato silang gipasidunggan, gipasalamatan sa ilang mga sakripisyo. Halayo sila sa ilang mga mahal sa kinabuhi, ug tingali usa sa ila nagasuporta pod o mga membro sa inyong mga pamilya. Busa ato silang hinumduman dili lang sa pagpangayo og financial help or monetary support, kung dili ato sab sila halaran og atong mga linain nga pag-ampo niini nga Domingo. Og sulod nining Santos nga misa, ato sa bihalad ang ilang mga intensyon niini, uban sa mga intensyon sa atong mga TV Mass sponsors, benefactors, GCash donors, ug ang mga intensyon nga naa diha sa inyong TV screen. Nagkatigom kitang tanan sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasyas ng Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Mga igsoon, ikakawha ang 5 o ka-25 nga tuig nga simana sulod sa ordinaryong panahon ning Santos nga misa atong hinumduman ang atong mga igsuon nga mga marinero, mga seafarers na nabaho sa dagat, apil na ilang pamilya, ug usab kato mga migrants nga nanumpad sila ing dapit
aral lang gyud pagpanginabuhi, pagpangaig maing panginabuhian alang sa ilang pamilya. Yan po na to sila, labi na sa kadasig, sa kusog ug paglaom, gaunta despite sa ilang distansya. Kanunay silang magmatidod-anod, magmahigugmaon sa usag-usa. Espesyal usab natong yampo, kamo nga mga masakiton, nga naa karon nagsubay, naguban ning atong santos nga misa. Ngaunta, kining santos nga misa mahimong taytayan alang sa inyong kusog ug kaayuhan. Natong tanan, atong ihalad ang atong mga pag-ampo sa atong langitong Amahan. Ug busa atong hinulsulan karon ang atong mga sala, aron mahimo kitang andam sa pagsaulog ning santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan. Ug kaninyo mga igsuon, nga nakalapas sa dako yamot sa huna-huna sa pulong ug sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa na ngamuya ko kang Santa Maria kanunay ulay, sa tanang mga anghel o mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron inyo kong yampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dadon kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit.
Magampo kita. O Amahan, gidumala mo ang tanan, ngadto sa ilang kahingpitan, subay sa imong balaod sa gugma. Himuang nga mahigugma kami kanimo ug sa usag-usa kanamo. Aron modangat kami nganha sa kinabuhing tunhay, kay alang niini imo kaming gibuhat. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Pangitaan ninyo ang Ginoo, samtang siya hikaplagan pa. Sangpita ninyo siya, samtang siya duol pa. Pabiyaa ang mga dautan sa ilang sala, ug ipasilikway sa mga makasasala. Ang ilang dautang hunahuna. Pabalika sila sa Ginoo, aron kaluy-an sila. Pabalika sa atong Dios, kay andam siya sa pagpasaylo. Kay ang akong hunahuna, dili sama sa inyong hunahuna. Ni ang akong mga laraw, sama sa inyong mga laraw. Nag-ingon ang Ginoo. Kay ingon nga ang kalangitan, habog kay sayuta. Ang akong mga laraw, habog kay sa inyong mga laraw. Ug ang akong hunahuna, kay sa inyong hunahuna. Ang pulong sa Ginoo. Hadul ang Ginoo sa tanan nga nagasangpi kaniya. Himayaon ko ikaw adlaw-adlaw, ug daygon ko ang imong ngalan hangtod sa kahangturan. Dako ang Ginoo ug angay gayud siyang daygon. Ang iyang kadako dili mo tukip. Ang Ginoo maayog maluluyon, dugay nga masuko ug dakong sa kaluoy. Ang Ginoo maayo alang sa tanan, ug maluluyon sa tanan niyang mga binuhat. Ang Ginoo matarong diha sa tanan niyang mga pagi, ug balaan diha sa tanan niyang mga buhat. Ang Ginoo haduol sa tanan nga nagasangpit kaniya, sa tanan nga nagasangpit kaniya diha sa kamatuuran. Hadul ang Ginoo sa tanan nga nagasangpit kaniya.
Panghitabo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Filipos. Ang dako kong tinguha ug paglaom mao nga dili ko gayud pakyason pagtuman ang akong katungdanan. Kundili magmaisog ako sa tanang panahon. Labi na gayud ning panahona aron makapasidungog ako kang Kristo. Buhi ako o patay. Kay alang kanako ang kinabuhi mao si Kristo, ug ang kamatayon maghatag kanakog dugang kaayuhan. Apan kun buhi ako, makahimo akog mas mapuslanon nga buhat. Busa wala ako masayod, hain niini ang akong pilion. Naglibog gayud ako, kud unsay akong pilion. Buot ako mubiya ning kinabuhia, ug makig-uban kang Kristo, nga mas maayo alang kanako. Apan labi pang maayo alang kaninyo nga buhi ako. Nan karon ang hinungdanon mao nga magkinabuhi kamo sumala sa ebanghelyo ni Kristo. Aron bisag dili ako makaanha kaninyo, madungog ko nga nagpabilin kamo nga lig-on diha sa usa ka tuyo. Ug maghiusa kamo paglambo sa ebanghelyo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw. Si Jesus bingon sa iyang mga tinun-an. Ang gingharian sa langit sama sa tag-iya sa usa ka parasan nga sayo sa buntag, milakaw aron pagpangitag mga tao nga iyang patrabahoon. Miuyon siya paghatag kanila sa daandang suhol nga usa ka denaryo ang adlaw ug ipadala sila ngadto sa iyang parasan. Sa pagkaalas 9, miadto na usab siya sa merkado ug didto nakita niya ang pipila ka tawo nga nagtindog nga walay buhat. Busa mingon siya kanila, "Trabaho usab kamo sa akong parasan ug hatagan ko kamo hustong suhol." Ug nangadto sila unias pag-alas 12 ug sa pagka-alas 3, mao gihapon niyang gibuhat. Hapit na kadto mo alas 5 nga miadto siya sa merkado ug didto nakakita siya laing pipila ka tawo nga walay buhat. Siya nangutana kanila, "Nganong giusikan mo ninyo ang tibok adlaw?" Sila nanubag, "Kay walay may mipatrabaho kanamo." Ug miingon siya kanila, "Kun mao kana, trabaho usab kamo didto sa akong parasan." Sa pagkasaumsum na, ang tag-iya sa miingon sa iyang kapatas, tawaga ang mga mamumuo ug hatagi sila sa ilang suhol. Unaha pagsuhol katong ulahing gipatrabaho ug ipaulahi kadtong unang gipatrabaho. Ang mga tawo nga misugod pagtrabaho sa alas 5 sa hapon, gisuhulan og usa ka denaryo ang matag usa kanila. Busa sa pagduol, nasa mga tao nga unang gipatrabaho, nagtuo sila nga labaw pa ang ilang madawat. Apan ang usag-usa kanila, gihatagan usab og tagsa ka denaryo. Gidawat nila ang ilang suhol ug nagbagutbot sila sa batok sa agalon. Mingon sila, "Kining mga tawhana nga ulahing mong gipatrabaho, nagtrabaho lamang og sulod sa usa ka oras. Samtang kami nagtrabaho sa tibok adlaw ug
pagbak sa kainit. Apan bisan pa niini, imo silang gihatagag samang suhol nga imong gihatag kanamo. Ang agalon mitubag sa usa kanila, migo, pamati, wala ko manglimbong kanimo. Kay miuyon ka man sa suhol nga usa ka denaryo ang adlaw. Karon dawata ang imong suhol ug pauli sa inyo. Moya kong gusto nga kining tawhana nga wala hing gipatrabaho, hatagan sa samang suhol nga akong gihatag kanimo. Wala ba diay ako'y katungod sa paggamit sa akong kwarta, sumala sa akong gusto? Una sina ka ba hinuon kay ako manggihatagon man? O gitapos ni Jesus ang sambingay sa pag-ingon, busag kadtong mahiuna, naulahi, mahiuna. Ug kadtong nahiuna, maulahi. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, Kristo. Maayong buntag kaninyong tanan, labi na kamong mga naa karon nag-uban sa ato ang misa, kamong mga dunas kwarto, na sa ospital, mga dili in taon kagahom pag-adto sa simbahan, aron pagsimba, kining misa alang kaninyo, inaot-unta nga ang kamot sa Dios, muhupay kaninyo. Labing siguro madag adlaw, nag-ampo sa gyud mo, no? Nag-ampo mo for providence coming from God. Pero kamo, o kitang tanan nga nag-ampo, makaingon ba kita nga tanan atong giampo, nahitabo? Tanan ba natong gipangayo sa Dios na dawat nato? Tanan ba natong gusto, nahitabo, subay gyud sa atong gusto? Can we say that what we really have prayed for and hoped for really happened to us? Daghan siguro ninyo makaingon nga sikog ampo nga maayo padre, apan maora man gihapon. Daghan padre nga makatrabaho ko apan wa man gihapon. Daghan padre nga makauyab ko apan wa gyud gihapon, no? Kinumdom lang ko sa kung kasinatian to nag-eskwela pa ko sa Manila, no? Na ako'y nakaila dito nga idara na god. Sa una gid namong panagkita, panag-ila, yay kong giingnan nga Father, ipagdasal mo sana ko, Father, na way makakita ako ng someone who will really love me. In other words, makakita siya love life. So, of course, ako siyang giampo. Apan, matag higayon nga magkita mi, mura bag sige na magpaningil, no? Father, saan na? Bakit? Wala pa rin hanggang ngayon. Hangtod to the point, kaburag pa nakita mo ako na may paninglan. Kuwang na lang sa pag-ingon niya nga, Father, pwede bang tayo na lang? Mga igsuon, sa ako pong tanaw niya, maglisod naman sad, ang iyang edad, 60 naman po. Naglaong gihapon taon siya. Ako na lang siyang ingnon unta nga, pinagdasal ko po tita, na way masasanay ka na lang na wala talaga. Di ba, usahay makapahiubos, nga mag-ampo ta, unya mura magway na hitabo, mangayo ta, nya mura magway ni abot. Mura bag na iuban nato, di na ganahan mo ampo. Naabagi Ginoo nga nitubag sa atong pangayo. Mga igsuon, ang atong pangapagbasa. Una sa tanan ng atong ebanghelyo, nagpahinumdum ka nato that God is truly a gracious provider. God is truly generous. Ug ang iyang pagkamanggihatagon, mulagbas sa bisan unsay kahimtang sa atong kinabuhi. Kung naminaw ta, lain-lain ang ilang oras sa pagtrabaho, didto sa parasan nining agalon. Apan, susama ang ilang nadawat. Which means to say, whether we are this or we are that, we are not this or we are not that, the generosity of God always is true for each and every one of us. Unay-una na itong konsiderasyon. Whether we like it or not, whether we feel that our prayers are answered or not, always have this conviction that God has been so generous to each and every one of us. Apan ato lang po sigurong palawman pa ang iyang pagkamanggihatagon.
ang ebanghelyo naghisgot nga dunay ni trabaho nga uwahi ang iyang pagsud sa trabaho. So nireklamo siya, nganong parehas man mig sweldo. Wa siya kauyon sa iyahang nadawat. Di man ni haom sa akong gipangayo. Di ba? Sa panahon po nga mag-ampo ta, daghag mga panahon nga di man ni mao akong gipangayo. Nangayo ko sa Ginoo og maayong bana, kwartahan, bahalag dato basta gwapo. Apan naa mong gi-opposite magid ning tanan nga akong nadawat karon. Nangayo ko sa Ginoo nga makapasar ko sa exams pero nganong murabag lahi naman ni akong napasaran. At times, we ask the Lord, why is it that we don't receive the thing that we really desire? Mga igsuon, ang ebanghelyo nato karon, nagpahinumdom nga before we ask anything from God, God already knows what we truly need. At times, our desires become our needs, when in fact, our desires are just fruits of so many weaknesses that we have. Kay lagi ang imong classmate na ingon ani, mangayo usag ka. Kay lagi imong silingan dato man, mangayo usag ka kwarta. Tanan at kasagaran sa mga desire, dili haom sa atong panginhanglan. Muna nga pahinumdom nato nga before we ask anything from the Lord knows fully well what we truly need. O kining atong gikinahanglan mo ni atong pangayoon sa Dios. Before we plan out things, God has His own plan for each and every one of us. Muna ang ebanghelyo or unang pagbasa, sulat ni Propeta Isaías, nindot kayang atong pamalandungan, miingon dinhi, kayang akong hunahuna, dili sama sa inyong hunahuna, niyang akong mga laraw, sama sa inyong mga laraw, nagaingon ang Ginoo. More often than not, we ask anything which is far from what we truly need. We ask so many things which is far from what God really wants for us. Muna nga sa unang bahin sa unang pagbasa, Propeta Isaías miingon, pangitaan ninyo ang Ginoo, samtang siya hikaplagan pa. Muna nga siguro sa aron dili ta mahiubos, di ta mawad ag kusog og paglaom. Ang ato sigurong pag-ampo, yes, we say what we want, we ask what we desire, but in the end, we ask and we say, Lord, this is what I want, this is what I desire, but in the end, whatever you will, your will be done. We pray, we ask, in the end, we say, in the end, it's your will, Lord. Muna nga sa atong salmo, mingon gyud dinhi, haduol ang Ginoo sa tanan nga nagsangpit kaniya. We just have to ask, we just have to make ourselves closer and closer to Him. Diba? Sige, tagkanta ni sa atong verse before the gospel. Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Alleluia, Alleluia. Diba? Nagsugod, seek ye first. Pangitaa sa ang Ginoo. Everything will just come. At kung gibuhat, nangita sa tasauban, uwahin ang Ginoo, instead of Alleluia, ang nahitabo kita, nangaluya. Mga igsuon, labi na sa itong mga igsuon usab nga mga naas dagat, mga seaman, seawoman, seafarers, migrants. Kasagaran Diyos rason nga nang warta o nangin nabuhi tas dagat para mo asenso ang kinabuhi. Pero baya, di po di kalimod, daghan sad in town, nga grabag paningkamot, apan wa man gyud mo asenso. Sige mga gihapog away, anaga ni uban, tungod sa long distance relationship, gawas ang bana or gawas ang asawa, daghan pamilya nga bungkag. I think pahinomdom ni labi na sa mga seafarers nagtrabaho sa lagyo ng gawas sa nasod. Before we think
of your family planning, or whatever you plan for your family or for yourself, we ask God, what is really your plan for me and for my family? Pangitaa ang Ginoo so that mahibaw ta sa iyahang plano. In that case, makaingon ta, Lord, it may not happen today, but maybe tomorrow. Lord, I may not receive it today, but maybe tomorrow. But if it will not happen the way you want it to be, maybe God has His own way. Muna itong pag-ampo, ning atong pagpadayon, ning santos nga misa. Karon atong bag-uhon ang atong pagtuo sa Dios, dias tong pag-ingon. Nagatuo ko sa Dios nga amahan, makagagahom sa tanan. Magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug ang Hesukristo ang anak nga bugtong Ginoo nato. Ipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo. Ianak ni Maria nga Birhen, sakit sa sugo ni Poncio Pilato, hilansang sa krus na matayo gilubong, mikunsad sa mga minatay. Sa ikatulo ka adlaw na banhaw misa ka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Ika nito mo balik siya, aron maghukom sa mga buhig sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita karon ngadto sa Dios, kansang laraw gunahuna, walay makalabaw, ug walay makatugma. Sa ato mga pangamuyo, moingon kita, Dios nga katingalahan, dungga kami. Dios nga katingalahan, dungga kami. Nga ang simbahan, dili unta mohunong sa pagdapig ug pagpanalipod, sa katungod sa katawhan, isip kabahin sa iyang pagtulunan. Magampo kita sa Ginoo. Diyos nga katingalahan, dungga kami. Nga ang atong panggamhanan, mutabang sa kinasingkasing sa iyang ginsakupan, ilabin na sa atong mga Pilipinhong manalayag ug mga migrante nga atong gipasidunggan karon. Magampo kita sa Ginoo. Diyos nga katingalahan, dungga kami. Nga ang mga agalon sa panimalay man o sa negosyo, muhatag og saktong suhol sa ilang mga trabahante. Magampo kita sa Ginoo. Diyos nga katingalahan, dungga kami. Nga mapatigbabaon ta ang katarong sa Dios, labaw pa sa tawhanong hustisya, diha sa mga katilingban. Magampo kita sa Ginoo. Diyos nga katingalahan, dungga kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanan, alang kanamo, nga ang halandong tsupilo kamumot, mabayaw nangadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Diyos nga katingalahan, dungga kami. Nga ang mga matuuhong nangamatay, makatagamtam na sa dili maisip ng katarong ug kaluoy sa Dios didto sa langit. Magampo kita sa Ginoo. Diyos nga katingalahan, dungga kami. Dios Amahan sa katingalahang paagi, imong gihan-ay ang tanang butang sumala sa imong mahigugmaong laraw. Puna kami sa pagsalig kanimo, ug himua nga makakita usab kami sa imong tinguha, plano, ug sa imong pagkamanghihatagon kanamo matag usa. Ug sa among pamilya, amo kining gipangayo pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Sa
Magampo kitang tanan, aron nangako inyo mga sakripisyo ang atong gipangayo sa Ginoo. Dawaton ta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa mga alang sa tayo kay sa alang sa ng santos. O Ginoo, nagahalad kami ning mga gasa aron pagbakita sa mong pagtuog paghigugma, himuang nga makapahimuot kini kanimo o nga mahimo alang kanamo nga magpasalamat na Jesucristo imong anak nga mo'y among Ginoo hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan Dios nga tunay makagagahom sa tanan. Ang aig matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo. Kanunay og sa tanang dapit, pinagi ni Jesucristo nga among Ginoo. Kay siya tungod kay naluoy sa kasaypanan sa katawhan, nagpakatakos sa pagpakataw gikan ni Maria nga Birhen, nagpasakit siya sa krus, ug giluwas kami niya gikan sa kamatayon nga dayon, ug sa iyang pagkabanhaw, mihatag siya kanamos kinabuhing walay katapusan, uban kanimo hangtod sa kahangturan. Mugbusa, uban sa mga anghel mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-awit. Santos gid ikaw Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu o pagsantos dining mga gasa, aron mahimo kinialang kanamo, lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Ipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a. Kay kini mga akong lawas, itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usab, og mihatag niini ngadto sa mga tinun-an ug miingon, dawata kini, panginom ka mga tanan gikan niini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo, sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo, ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si
aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Hesu Kristo, nagahalad kami kanimo amahan ning pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga ngayan nga matubang ug molagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Hesu Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco nga among Santo Papa, Jose among Arsobispo, kanamong tanan nga imong mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluyi kaming tanan. Muwa kaming angayan nga magkaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria, inahan nga ulay sa Dios, ni San Jose, ang iyang bana, uban sa mga apostoles, tanan nga mga santos, kang San Pablo, San Pedro kalungsod, nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila, amo ikaw nga daygon, amo ikaw himayaon, pinagi ni Jesu Kristo, imong bugtong anak. Hinaagi kaniya uban kaniya og diha kaniya, gihatag na kanimo makagagahom nga mahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya angtod sa kahangturan. Kitudluan kita ni Hesu Kristo sa pagtawag sa iyang amahan nga atong amahan. Karon masiligong kitang musangpit kaniya. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngayon mo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw ning panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, mahilayos tanang kasamok, samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo nga among manunubos. Ang
Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imo mga apostoles, ang kalinaw, ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw Ginoo tanawang amo mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, natagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhig hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa itong Ginoo, sa kanunay, manaa kaninyo. Manaw sa Paambit ato karon, hatag ang kalinaw ni Kristo sa matag usa. Peace be with you. Kalinaw, manaa kaninyong tanan. Makaigsoon mo ni si Kristo, ang kordero si Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Kitang tanan bulahan nga gidapit sa iyang panihapon. Ginoo, dila po ang ngayong kalawat kanimo. Apanuhon mo lamang ang mahal. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Are we
Magampo kita. O Ginoo, gilig-on mo kami pinaagi ng Eucharistia. Padayon na ang pagtabang kanamo pinagi sa imong gugma. Himua nga mahubad namo ngadto sa buhat ang pagtuo ug ang paghigugma nga among gihuptan dinhi. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Karon atong himuon ang espesyal nga pagampo ihalad kini alang sa tanang mga masakiton na sa ospital, na sa ilang mga balay, na sa ilang tagsa-tagsa ka mga kwarto karon, nag-anto sa laing mga sakit. Langit ang Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit o kamatayon sa krus. Aron itudlo ang bertod sa pailob dias kasakitan. Dungga ang among pangamuyo, nga among gihalad alang sa mga masakiton. Hinaot nga ang nag-antos tungod sa sakit ug balatian, makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos. Nga ang iyang kasakit, mahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Hesus Kristo imong anak, nga buhigari ban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Mga igsoon sa ngalan sa akong mga kaubang madre sa Daughters of St. Paul, akong kinasingkasing nga pasalamat ngadto sa atong Mass Presider, Reverend Father Jonathan Ruben, ang kasamtangan nga Director sa Digital Communication Ministry sa atong Archdiocese. Daghang salamat sa atong choir, ang University of the Visayas Choir. Sa uban sa pagtugot sa ilang University President, ni Dr. Conrado Enigo Jr., o sa ilang University Chairman, kang Dr. Gerald Anthony Gullias, o sa mga administrative heads. Ingon man, daghang salamat sa padayon nga suporta sa atong mga TV Mass sponsors, GCash donors o benefactors, o ingon man usab ang pag-abag sa atong production crew. Daghang salamat sa tanan nga inyong suporta, moral, financial o spiritual. Ingon man, alang ni atong buot nga makighiusa, mutabang niining atong apostolado dinhi sa telebisyon, ana aghapon sa inyong mga screen ang among account name, account number o ang atong bag-ong GCash number. Daghan kaayong salamat sa inyong padayong na suporta ug hinaot unta uban sa among mga pag-ampo nga madawat ninyo ang mga grasya nga inyong gitinguha o gikinahanglan sa inyong kinabuhi. Alang sa atong mga masakiton, daghang salamat sa paghalad sa inyong mga kasakit o mga kamingaw diha sa atong apostolado. Ang Dios kanunay manalangin o magauban kaninyo. Sa dipas katapusang bendisyon, pasalamat sa inyong pag-uban, pinagi na itong TV Mass, course atong mga madres sa Daughters of St. Paul, labi na ning media ministry, yan po intaw ninyo, ang daghan pa mga tao nga mutabang niini. Yan po sa nato, salamat na nato itong mga estudyante, mga sakop sa choir sa University of the Visayas. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaos sa kaninyo. Atong hinumduman nga ang Ginoo mahigugmaon manggihatagon. Apan ang iyang pagkamanggihatagon nagasubay dili sa tanan natong gusto, kundi sa tanan o tinud-anay natong gikinahanglan. Sa ato pa ang iyang pagkamanggihatagon nagasukad sa iyang pagbuot ug tinguha natong tanan. Atong pagampo, nga unta, mahibaw kita, madawat nato, unsay plano sa Ginoo matag-usa kanato. Manalangin kaninyong Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ug ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad natong santos nga misa, dalo nato ang kasing-kasing, mapasalamaton, ug mahigugmaon sa Dios. Salamat sa Diyos.